Gipaubos na sa state of calamity ang barangay Luok, Mantawi City nga naigo sa lapad nga sunog kagahapon sa Odto. Kundiin duha ka mga sityo ang apektado. Padayon pang gibisikahan ang hinungdan sa sunog. Anang report ni Nico Serino. 2 ka oras milanat ang firefighting operation sa sunog nga miigo sa sitio Under the Bridge ug sitio Bantayan sa Hari. Hagit sa kabumbiruhan, ang access kay kadaghanan sa mga balay nagpatong sa dagat. Gawa sa kalsada, ang uban nga mga fire truck sa Taytayan mipahimutang. Makita nga nabuot sa baga og itom kaayong aso ang first bridge ni adtong higayuna. Nag-start siya sa tunga. Sa tunga pa yun siya, tapos sikit-sikit pang mga balay made of light materials. Then ang isa po ang factor dito ang hangin. Kasi kusog kayo hangin, maun to paspas gyud ang pag-transfer sa sunog, sa kalayo, sa mga balay. Mao to ang isa sa challenge. Samtang kini na ang itsura sa dapit na sunugan nga dunay gilapdon nga mga 5,000 square meters. Ang mga residente na busy sa pagpanghipos o pagsalbar sa unsapay kapuslan ug mapatimbang. Maayo na lang kuno, dunay mabaligya ug makwarta karong panahona. Target na sunog. Pagtanaw na ko sa pensuod naman ang kayo, di ko sinabuhat. Daga na lang sa ko. Ang kayo tubod, tuyok na. Matin gaganda ka balik na rin. Walang kikiyasan, bakit lang gawas? Panghinaot sa mga naapektuhan, matabangan sa ilang nadangatan. Kinahanglanan din sa mga toothbrush, mga sabon, mga sinina sa bata, kaya mga sinina sa bata, good, yung mga pabol, ba, unlan, kayalis, kanagit sir, para makatukod mig balay. Hindi na siya madakay. Init na magid siya. Sa babaw. Yan na po yung mga kuryente na nangaputol. Spark. Spark. Hangin na to ngayon na sir gapon. Yung hangin nga ron. Sa inisyal nga talaan, dunay 386 ka mga balay ang nasunog, nakaapekto sa 516 ka mga pamilya ug 1,745 ka mga individual tanan. Ang taga City Social Welfare Office naghimo na sab og validation sa listahan sa mga nabiktima. Samtang nag-special session ang Barangay Council sa Luok ug gideklarar nga ubos sa state of calamity ang barangay. Apan aminado ang mga opisyales, magkuwang sa ilang pondo sa pagpakaon sa mga nasunugan o mga baligduha ka semana. As we all know, the CSWS program, basta na ayuda, na disaster, 3 days na yun na ang ilang pag-distribute. After the 3 days, so take charge naman ta, no? Sa ato ang pagpakaon, no? Sa ato ang mga nasunugan. So mauna ang ato ang gamiton. Matud sa BFP, padayon pang gipaladman ang pakisusi unsay nakaingon sa sunog. Ang gulo nga bilantawan ato nga side is either natin sa electrical, most probably sa ilang mga storya, pero kung lagi na, i-verify na ako. At the same time, katong PWD na isuon nila, usap po natin itong lantawan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.